sa ABS-CBN News Center. Kini ang TV Patrol Central Visayas. Live gikan dinhi sa tapukanan sa labing daghang mga pasyente sa dengue sa Dakbayan ug lalawigan sa Subo sa tibuok Central Visayas ang Cebu City Medical Center. Maayong hapon Subo, Dumaguete, Central Visayas ug tanang mga kapamilya sa ubang kanasuran sa kalibutan nga mabot sa maski palangyab nga pagsibya. Kini si Leo Lastimosa. Maski palapdan nga pag-alagad ug pagbalita, kini si Heidi Acuña.